Dili lagi. Nara akong asawa sa balay. Ha? Ay sus. Kabalo naman kang nakoy asawa. Ikaw na'y mulikay. Ang atong paningkamutan nga dili ta masakpan. Oh, promise anak ko nimo. Halos gani no, katunga na lang akong mahatag sa kong asawa kay ang katunga na si mo ha. Ay lagi, kabalo ko. Kabalo man ko kasabot ko dalaga ka. Mo gani no. Oh, unya. Unyang hapon magstorya ta para klaro. Hindi ko gusto nga kwan. Oh, naara man day na. Di man day ka gusto mawala ko. Antosa lang nga minyo ko. Daan palagi ko. Tay na kasaw na karon. Tay lang karon. Lagi. Oh, lagi. Wala lagi akong asawa din. Wow. Lo, kinsa makaday? Oh. Kuyawan ni mo no? Kinsa lay ka kabit ra ka no? Ay paghinilas. Oh, ako ang asawa niya, ako original. Abi dabi. Kupon ka na. Karon dahil makita ta ha, makita karon. Nawaron. Barangay ta ha, magbarangay ta. Ako ang original kabit ra ka day. Abi na. Kupon ka na. Pag nag... Ano trabaho ni mo? Ano trabaho ni mo? Yung madaot ng cellphone ni Jimmy, hinilman rabaya ko ni. Oh, maon din katunga kay imong matag kwarta sa kuha. Kay naanay sa imong kabit imong kwarta. Unsay katunga? Banto grate nga ako imong sweldo 5,000 2,500 dalay matag sa kuha. Kay ang katunga na nasa imong kabit. Wow. Dili, namali kag pagdungog. Anak ko, sa tunga sa adlaw, duty ko, sa tunga sa adlaw, na ako sa kong asawa. Ako kang gibalibada nung, ko pasensya kayo. Dili na yung ko mo entertain. Kung ko katunga sa isa kaadlaw, katunga sa isa kaadlaw pag ko mo duty. Akong ingin ko, dili na ko mo entertain, kaya na ko asawa. Pasahiluan na lang ko. Wow. Ayaw ko ginuibo. Wow, ay kung lakaw-lakawi, imong kabit, pagkaon ni mo, imong kabit, pagkaon ni mo. Ay kung lakaw-lakaw ba? Ay kung himo istorya ba? Hindi, yun may istorya. Anong inglan man ko Ano nimo? wata ko magkatunga sa imong kabit? Ikaw imong kabit, nagpakaon sa imo ha? Asa man proof nimo na Ako'y kay? nag-provide diri tanong sa balay oh. Asa man imong proof na ako ikabit? Saan na imong katawag karon? Saan na imong katawag? Katawag ko na nga ako anang kauban sa trabaho. Kauban? Ay nagpaguan diha. Kauban lang gyapon? Inago ko ka istorya. Ka Jimmy man ning cellphone? Sinabot ako ka Jimmy, ikaw nagtubag diha, gipaminaw ti ka ganihara ko naminaw dere. Say kaniha ka naminaw. Unsay nadungan nimo? Sige dabe. Ha. Sus anak pa ka nga, nakadungog yung kudong. Ngana ka nga. Mantog katunga ra imong matag sa imong asawa kay naday sa imong kabit. Oh. Sino sa imong kabit? Ate gyapon, ate. Isa akong kabit. Ha. Ay, mo katawag karon mo. Okay, sige na. Mantog ra na dugay kay kamuli kay magkita-kita pa day mo na di ay. Ayaw lago. Tinga ko nga alas 6 katiguli sa una karon tag alas 12 sa gabi eh. Ayaw ko dako igba ba. Wow. Ay ko dako igba ba. Isa Ay kung tuloy kung Isa magulang na to. Isa magulang na to. Ha. Ano magulang na to? Oh, kasi nagkabit-kabit na to. Nakabit ko wala. Nakita wala. Ay ko kinga na akin say dako na to. Ha. Kasi pag dako ka wa ko'y labot. Importante nga. Makuan ko na imong kabit no aron madumugan man ko na. Kita di gamay na madumugan ko na ba? Ano dumugo nimo? Unsay purpose nimo? Oh. Ha? See? Unsay purpose nimo? Sa laban-laban pa kasi imong kabit. Laban wala ko ikabit. Sa purpose ako. Sa purpose ako. Para di ka magkuan-kuan ana. Pero di pagkungkangan. Wala ko ikabit. Ah, way kabit lang yapon mo na gina ba? Mag isa na sakpan na mo, dinay pa mo. Di, pangutan Klaro na kayo. Pangutan na si Jimmy. Oo, dami-dami Kasi na tanan si Jimmy. mong barkada si Jimmy may chicks boy. Oh, tinuod na. Oh, damay-damay pa si Jimmy, ikaw ray number 1 na na. Ikaw nagsiugda na. Oo ha? Si Yuki, si Precious, si Cherry, si Lovely. Dapat tong si Kuan, katong apo ni Uncle Kuan. Sige na. Si Kuan ba, si Salim. Oh, kana. Upat ka mo ang chicks anak. Gusto kay ka mangon sa ubat. Gusto kay mention ako mo ha? Oh, kinsa man ako be? Ha. Sus ay na lang. Wala kay ma-mention kay wa kay Mention nakita. ay na sig dinay diha kay. Sige ka. Kabalo ka, ikaw ang number 1 nga nagpauuna na nila kay ikaw mo yung number 1 six boy. Ay ko sige pangitaig bikil. Ko lang itag bikil, kay tinuod akong giingon. Kung ako'y mapulaan nimo, biyaan ta ka. Oh, biyay! Kunadlo. Biyaan di ka. Kasi mong kabit ka. Di ka kawalan. Biyaan di ka oy. Kasi ko nimo kunadlo. Kabalo man kung di ko gapo. Pero bisan pag unsa ka kagawa pa kung pasagad ra kag husga, biyaan ta ka. Bisan pa. Mahiram gyapon ka. Ano ba kasi mong kabit? Ugad na ka dito. Ano magmahay man ko, nga naaman ko sa tama nga pamaagi. Tama pamagi nang may kabit. Pag sure dia. Kung katawo kay tawa din ang pamagi nang may kabit. Wa ko'y kabit. Aw, may kabit mo lagi na. Bisan unsa na unsa nasakpan na mo unsa ni nako na diha. Magsige gyapon dinay. Wag din yun no? Dinay. Allah, denial person jud kay kano? Denial person. Kuya, Una-una ha, ang akong kamaayo nimo, ipamalitan ti kag mga pamutos sa imong lawas ha. Gikan sa bra sa tanan na dira nga mga kaptangan nga idikit sa imong lawas para naon pa ko nimo. Gikan sa lipstick.
toothbrush, toothpaste, nagpariban og buhok, sandal, tanan na lang. Kuyaw. Kumuha tanan, nangangkod pa ka. Wa kay trabaho, diri ra kas balay ha. Kasi may trabaho, Oh. basta ikaw sig pangabit. Sige ra kag paminaw drama. Paminaw Madamay drama, ako nimo. konti mo pang labaw, wala. Tanawa atong tugaran. Una na, ako tanan diri ha. Hugas plato, lungag, serban pa ka kada buntag. Hindi ka gabi. Andaman pa kag mga gamit nimo, mga turuganan. Tanawa ha. Ilungagan pa kag tiblahan pa kag kape. Unsa? Sabi ko Utong kano? rakas ba, utong rakas ba. Wala kang giliyok na. Tanawa atong tugaran. Tanawa, limpyo dili. Ay, kung ako pagyapon diri. Wa ka nagtan-aw. Oh, kana. Oh. Para Sige. wa tay problema. Sige. Ang maayo pa. Magbulag ta, ha? Magbulag ta. Para may problema. Ikaw pa'y mag-ilas. Tuwasag mo pugong kunin mo. Oh, gikan karon, ako mo'y makigbulag nimo para maayos ta, para way problema. Gikan karon, bulag na ta. Bulag na ta. Ay, naguli-uli diri sa balay. Dito na kasi imong kabit, kaya dito mo ka nalipay. Dili ko, wala ko. Makita ni mo nga wala yung ka. Dali, bulag na ta, O, wala aron. na istorya. Pag inusara ko, kay dili mo magkasinabot ya po. Mao nang wati ka pa kasli kay kabalo ko ini abot sa tumoy. Bugawas sa imong tinuod nga batasan, nga bisan baksan dili ka makayang kanon. Imong batasan ba di ba ton? Yo, crime nimo no, ikaw rin na ikaw na imong ginakuan. Ikaw may baksan. Imong batasan dili matulon sa baksan. Mao nay tinuod na, oh? Daghan tag iro, pero asa atong mga iro nilayas. Wa kauyon sa imong batasan. Ang atong iring nga tigdako punta sa Pati mga atong iro nakasundog sa imo nakabit ko, dubang wala diri. tanawa atong mga iring. Oh, ay ko katawi. Atong mga iring. Ito kabuk atong iring dia para sa mga ilaga. Why isa na bisan isa na bilin? Ano? Ilayas. Wa kauyon sa imong batasan. Ya ako makauyon? Di po ko makauyon ang imong batasan. Sa imo nga karon, bulag na ta kanito kasi mong kabit. Kanang uk isog mana pero mudagan og makakita nimo nga. Yo, nimo. Kasi di ko musog kayo. Ug nay moabot nga tao. mali. Ug nay moabot diha nga tao imong bugawon. Karon wala nay daghang rason pa wa na di na ta magistorya. Ano gani dagang istorya? Kay ang istorya di mahuman, daghang yang sayo. Langay-langayan diha. Ano kalakon man kunimo? At tala dito sa imong kabit, dito mo pagdulog mo dito. Pag-ipon mo dito. Wa kay kabit Mo yun. mo ipakasli ko, mo ka nagpakasal sa kon, mo kabit mo ipakasli. Wala, di kong pagkasal ron. Akong trabaho ron, mag-focus ko sa ako ang nindot nga kaugmaon. Imong trabaho kabit-kabit. Kabit-kabit, mag-focus ko sa ako ang... Chicks dere, chicks dito. Six dire, six dito. Yes, Ayaw ko ipariha sa imong binuhatan. Na laki dire, laki dito. Na basin ikaw namali ra ka. Namali ra ka. Ikaw, chicks sa cellphone, chicks sa personal, unsa man na? Asa makakita ang ano ko? Di ba guilty ka, ni katawa ka? Sisihong ko nimo anang concert nako sa Davao. Nakita dakan lang mga fans, yung nakay mga bit ko. Ano? Sukad karon na bulag na ta. Kung di ka magigbulag sa imuha, at kung di ka mo kuan sa kuha, ako ilakaw. Sukad karon na, ay na si kuan sa ko bulag na ta. Ay na si Mukod po ko nimo. Ano ba na kung mapahukod ko? Ultimo hayop, mga bangis nga mananap, muli kay magay nimo, ako pa.